mao to. Nga actually, first time to nako ug wa gyud to namo tuyuan. Nadala lang sa gibati si Anthony. Kaya naka-shorts lang ko ato nga time. Unya ni Saba kong Anthony. Sulantad kaayo ang ako ang legs. While kissing ang kamot ni Anthony, ni Patong naman sad sa akong legs. Ug nawala na gyud ko sa kuang kaugaling. Nakumot na akong buhok ni Anthony. Ug wa na ko kabantay. Yan isulod na iyang kamot sa akong shorts. O girub ang most sensitive part sa kuang body. Nakapiyong na lang ko og nigakos niya. Aside sa naulaw ko kay wa kayo'y nakagunit nga laing tawo adto. Paingon-ingon lang kong Fred nga nakatry na ko adto sa kong ex. Pero wala. Si Anthony pa lang. Maong di na masabta na nga akong gibati. Actually, mas lami pa sa dulaan. Sige na kong sangpit sa name ni Anthony. Ug hapit na yun na ako magisi siguro yan t-shirt. Pero ang amaw, gikatawaan ra ko. Ug yarap pa yun og maayo. And then explode. Napaak na kong liog ni Anthony aron di ko makasinggit. Madunggan unya may siyahang mga silingan. Hingan si Anthony nga, mamaak man ka. Nagtugo na ng liog na ako. Ako siyang gingnan, nga bad man kayo ka. Tubag siya nga, anong bad man nga akuan naman ka? Sunod siliyuhan ka na ako. Tubag ko nga, unsa man ko? Papel? Amaw. Tubag si Anthony nga, wet seal. Gisag pa dyan akong nawong ni Anthony, kaya gigawas man na iyahang dila. Labaw po di ay amaw. Pero excited unta ako sa wet seal ni Architect. Pero next time na daw kay daghang deadlines. Nakita mo kong tissue sa iyang table, ug ako pa'y nagpahid sa iyang kamot. While nagpahid ko, naulaw noon kog sa mall, kay makahinumdum kong maojoy iyahang igamit na ako. Big, long finger. Dili nun ta siya manghunaw og magpadayon na lang siyang trabaho. Pero gikusi yun na ako kay basig manimaho pa lang unya iyahang mga papel. Manimahong bulan. Ang bitaw. Nibalik ra po siya sa iyahang gihimo. Bisag nagkalisod na. Kay na ako sa iyahang atubangan. Tipod ko niya pabalihinon so stay put ra ko nga murag iyahang saksitary. Wako'y natabang kay wala pa ko kaget over sa iyahang gihimo. Naglain gihapon ako ang down there. Nigabi na lang wag gihapon na human si Anthony. Nakahinlo na lang kog ahat sa iyahang mini office. First duty as a girlfriend. Tighipos o tig-arrange sa mga papel. O gitawag ko nga baby ni Anthony. Hapit ko matumba sa baby. Nakahinumdum noon ko nga gitawag pod kog baby ni Fred. Naingon siya nga, dugay pa ko mahuman ani ba? Magpa-deliver na lang ta. O basi ganahan ka magluto daya. Nitubag rapod ko nga, sure. Nangutana si Anthony kung magluto ba daw ko. Ako siyang gingnan, nga oo. Pero aron sure nga natay panihapon, magpa-deliver tadaan. Actually, prito ragyod akong nahibalan. Kamao ko mo bake-bake, pero di yun ko kamao og mga sudan nga luto. Mayo man ang bake kay i-measure man. Pero gitry yapon nako para sa akong boyfriend nga busy. Kaya saon na lang kung magminyo me. Pritong isda o pritong bulad kanunay ang mga sudan. So gitry nako nga magluto og adobo og nisalig ko sa YouTube. Sayon raman day kaayo pero nauga akong adobo kay nalingaw kog tan-aw sa ubang recipe. Gusto ta ko nga naisabaw nga pareha sa video pero mahadlok kong maparat. Gibutangan na lang ako og oil so ang resulta pritong adobong manok. Wa may comment si Anthony. Gana kay siyang inikaon sa kong luto. Lami man pod. Para na ako. Ambot lang ni Anthony kay wa man pod ko nangutanan niya. Sa motong gihatod yun ni Anthony paguli na ako kay mosultay pod mi nilang papa nga kami na. Nag-holding hands mi pagsulod so gets na kay nila nga kami na.
Gaan kay akong feeling nga dawat kay si Anthony nila. Proud kay si Papa nga ang iyahang natabangan sa una, ako ng boyfriend. Saon na lang kahag si Fred pa akong gipilaila. Matok-an gyud silang duha. Kay anak na pod ilang tan-aw ni Fred. Og dudahan gyud mi nga naa nay gibuhat kay kanunay magtambay si Fred sa akong kwarto. Nabaguhan siguro ko kaayo nga nagka-boyfriend ako kay dili na gyud matanggal akong mata ni Anthony. Bisag nag-istorya silang papa, mora giglo akong mata kay sige kog tutok niya. Dawi siya nga mo serious look, din mo smile. Bisag mangawot ra siya sa iyang kilay, murag mo vibrate ko sa kakiling. Nisaka na lang ko sa akong kwarto og didto gipagawas nako akong gibate. Nisyagit ko pero gitabunan nako akong babaw gunlan. Nakahinumdum din kong Fred kay ibalita nako niya. Dugay pa kayong gitubag sa mao. Gibalik-balik na kog tawag kay excited kay kong ibalita niya. Mao di ay kinasakpan na po nako si Fred. Nga in action silang Layla. 3 times na ni nga gidisturbo nako sila kay gusto ko kay istorya. Bisag minyo na si Fred way nagbago na mo. Mochika gihapon ko niya, bisag way hinungdan. Sumoto nga as usual, gipray na po na ako ni God ang relationship na mong Anthony. Ngaunta, way mga babag sa mong relasyon. O kung naaman gani, ma-overcome ra na mo dayo. Tanan akong what if gisalig na nako o kung si Anthony na until the end, nangayo na pud kog sign. Tanan akong what if gisalig na nako niya. O kung si Anthony na until the end, nangayo na pud kog sign. O kung dili man gani kami ni Anthony, sign na yun nga magmadre na lang ko. Charot. Dayon gidala ko ni Anthony ato sa gipahulayan siyang lolo. Ug nakita na ko ang iyang weak side. Naghilak siya while nagsulti siya mga achievements nga nakuha siyang profession. Sakit pa yun kaayo niya ang pagkawala siyang lolo. I realize nga daghan pa kog wala na hibal-in ni Anthony. Nagdako siya sa broken family ug nalingkamot lang siyang kaugalingon. Yang lolo lang ang ni-support niya. Naipart siyang life nga kulang kaayo kay wala siya naka-experience ug pagmahal sa mama ug papa. Pero thankful ko siyang lolo kay gipadako niya si Anthony nga maayong tao. So I made a promise that day nga tanang love, respect and support ihatag na kong Anthony. Gipahiran ako iyang luha og nagsakit na noon akong dugahan nga nakita siyang naghilak. Pero gihapak na ko si Anthony kay nikis man hinuon ako sa lips. Napami sa minteryo ha, nahadlo ko. Basig mo pakita og kalit yang lolo og pang abogon ming duha kay way respeto sa mga patay. Sumoto nga after sa pag-visit na mo siyang lolo. Giuban ko ni Anthony sa construction site sa usa niya ka project. Pero taman ra ko siyang motor kay delikado daw sa sulod. Basin makatamak daw kog lansang. Oy kayo. Way nagkulat niya, ni-under na pod akong curiosity ug unsay feeling mo drive sa iyang 1000cc. Kay dream yun kay nako ang pareha siyang motor. Kay mas sexy kaayo pag babae mo drive. Gibilin man niya ang yabi nako og dako og flat ang area. So why na? First attempt nako, nabaguhan ko. Kay bugat og dako kayo para nako. Dili pa yun ma-straight akong lawas. Pero kay ako og naay butang nga gusto gyud nako nga makatunan. Focus gyud ko. Og positive nga kaya gyud nako. Walay imposible. So napadagan gyud nako ang motor ni Anthony bisag way nitudlo nako. Base ras ako nakita og yun sa niya pagpadagan. Feeling nako pwede nako mo-appeal og race. Bitaw. Tiktok na din ko sa area, bumabumba dayon kay orgasm kay tingo. Lami kay sa feeling og lami kay kawaton iyahang motor og idagan sa layo. Daghang lalaki sa area mao ko mga fans. Pasikat pud ko kayo. Nakahibalo gyud siguro si Anthony sa tingog siyang motor kay nakagawa siya sa site nga naka-hard hat pa. Lain na kay tan-aw na ako si architect ug nisinya siyang padungon ko niya. Ni last turn pa ko before ko ni padong niya. Gahe yun kay ko gulo. Nangutan ako niya kung humana ba siya.
Pero nitubag pud siya pangutana, nga kinsa daw gatudlo na kog drive. Nitubag pud ko nga ako ra. Ingon si Anthony, og natumba ka, dili na parehas sa imong motor. Kusog kay na og nidiretso ka tong highway, na disgrasya na ka. Mura kog bata ngay kasab-an ug ulaw pa gyud kay nananaw ang mga trabahante sa sulod kay kusog siya og tingog. Ako siyang giingnan nga ni-try ra gani ba. Tubag pud siya nga ayaw na padagan. Pagpuyo ra ani. Di ko makakonsentrate sa kong inspection adto og sige kag padagan dere og maunsa ka. Wa pa gyud ka nag-helmet. Pagpuyo ra ana og gusto kang mopadagan ana. Kinahanglang na ako. Sa moto nga ni okay rapod ko. Bad timing kaayo kay init kay ulo si architect nga na siguro'y problema sa site. Ako noon ang nambugahan, pero dili gihapon sakit ang sermon kay gibinlan man kog forehead kiss, lagpas na lang pikas tunggan. Nibalik pod si Anthony sa sulod og dugay gyud kay siya actually. Na-board na kog taman nga nahurot na akong smile og sige selfie. Hangtod sa gigutom ko. Pero ako'y makita ang dool nga tindahan. So kay gibawalan naman ko sa motor, no choice nga magbaktas na lang. Init pa yun kayo. Layod kaayo nga niabot na ko sa highway, diha pa ako kitag tindahan. Nipahulay na pod ko og pila ka minutes before ko nibalik. Nigawas na pod si Anthony og taas na kaayog pananaw og asa na pod ko. Nangutana si Anthony kung asa ko gikan. Dito pag ko niya, nagigutom ko. Nangita ako og tindahan. Tubag siya nga, na may giandam nga snacks dere. Tubag ko nga, ay, wala man ka nag-ingon ganina sir. Nakapoy pa kog baktas niya init pa yun kaayo. Niya gutom pa. Gisingat kog maayo nga ninimaho na kog adlaw. Unya, naara day ang snack sa sulod. Og ikaw ray nag-ingon nga bawal ko sa sulod. Hapit na ko makatulog sa sigig hulat nimo. Wa ka nag-ingon nga dugay day kong maghuhat dire. Ikatawan ako sa mao nga Anthony kay haggard na kay kog face. Nadaot pa akong skincare. Charot. Pero mao gihapon na wala lang gihapon kay another case na pod akong nadawat. Sakto si Fred. Makawalag kasuko ang case. So ug naay mo'y enemies, just kiss them aron peace on earth. Bitaw. Sa moto nga busy gyud kayo ang life ni Anthony nga sometimes ako na ang mobisita siyang balay para magka-time duha. Never kong ni-complain nga sa adtong nanguyab pa siya. Always ko niyang Tagalog time. Pero sa nahimong kami na, maglogos na kog kita niya kay busy kay siya sa iyong project nga gigunitan. Nature naman gyud siguro nato mga babae nga labi nagbag-o pata sa tong boyfriend. Gusto nato nga priority ta kanunay ug importante kay nato ang time ug effort sa lalaki. Pero di lang kanunay lalaki ang kinahanglang mobuhat ana ug dapat kita pod nga mga babae. Labi na og nakita nato nga naay valid nga reason atong partner kung anong maglugos usahay siya ug hatag nato sa time ug effort nga gusto nato. Or kita baka na pod ang mo-adjust. Because a relationship is give and take, not take and take. Same sa kong gibuhat ni Anthony. So mo to nga nag-try time for us kay grabe makuha og time iyang trabaho. Bisag na siya sa balay, trabaho iyang gyatubang. So ako na lang nisabot og ni-adjust. Mag-video call main duha every night. Pero nagtrabaho gyapon siya. Magsigir ako og chika niya sa nahitabo sa akong adlaw ug di ko malain niyang mataog kamot. Naa siyang gihimong trabaho kay iyang dunggan naman ako. And sometimes mudong ko siyang balay ug nahagyapon siya trabaho. So gihimo na kong way ang pagtabang niya aron magka-time duha. Nakatabang pa ko niya og nisamot pa ang closeness namon duha. Magtrabaho siya ug ako ang tig-arrange sa mga papers niya. Hatag og kape, juice ug mga snacks. I learned how to cook for him. YouTube kanunay akong instructor ug na-discover pa nako nga pwede manaypod kong mahimo nga master chef. Bitaw. Og walay katapos ang thank you ako madawat with kiss nga pakapit. O diba? Side dish na ang romance kay kinahanglang manginabuhi. Na-experience na pod nako actually nga mahimong housewife bisag wala pa mi kasla.
Usay mo kalitrag lakaw si Anthony kay moadtog site. Mag-meet siya siyang client. Sumabiyaan ko siyang balay nga mag-inasara. Nakita na yun na ako ang mahimong situation namo og mag-minimum. But wala na nakapa-discourage na ako nga murag made akong labas ug kami magdayon ni Anthony. Instead, mas nisamot akong support niya ug mas kipakita na ako ang love nga iyang kinahanglan aron ma-feel niyang deserve pud ko siyang attention ug time. So one time, naisa ka gabi nga nilakaw na pud siya ug dugay na kauli. Ni-text na lang ko niya nga niuli na ko kay gipangita na ko nilang papa ug wala na ko kahulat niya. Lami na kay akong tulog sa dihang sige garing akong phone. Si Anthony ang nanawa. Mga 11 PM na to. Nadaw siya sa gawas. Nabuhi akong dugo pagbasa nga naas niya. Bisag galipong pa ko kay naputol akong tulog, nagdali ko gawas. Ang iyahang gisuot paglakaw, mao gihapon iyang suot pagpadong sa mua. Wa pagid siya kauli hambalay. Nangutan ako niya kung karon pa ba siya nakauli. Tubag pud siya nga, nasuko ka? Tubag ko nga, wala man. Nganong masuko man ko? Niuli ra ko ganina kay gipangita na kong papa. Nikaon na ka? Tubag siya nga, nikaon gamay. Ako siyang giingnan, anong gamay raman? Maniwang gani ka. Dinangutan na si Anthony kung wala ba dyan daw ko nasuko. Tubag ko nga, amaw, nganong masuko man ko? Tubag ko siya nga, mahuman na akong project this week. Busy kaayo kay naay mga last minute nga revision nga gihimo. Ako pa siyang giingnan nga walay problema. Take your time. Then gi-check na ko daan sa sulod ug wala bininaog silang papa. Dayon kiss sa lips ni Anthony. Gibing ako sa kissable lips sa akong architect. Hantod sa nagka-deeper naman among kiss ug giputol na ko kay basig mo naog silang papa. Masakpan unya mi sa principal. Gipasulod ako si Anthony og gipakaon og panihapon kay gigutom daw siya. Actually, ako ang gigutom pagkita niya kay grabe akong pagkaon siyang lips. Natural nga gimingaw ko kay pila ka days nga wa ko niya tagda og maayo. Ningon si Anthony nako nga thank you kay nasabtan ko nimo. Nitubag pud ko nga nganong dili man. Hana siya nga kaingon kog napulan na ka nga busy kanunay ug wa na koy time nimo. Siyang giingnan, imong success, pero ang success. Always remember nga na ako sa mong likod nga kanunay supporting, loving, and waiting. Naka-reward na pod ko og kiss, so bisag namin sa kusina, halabira si architect. Hilom na kayong palibot og sounds lang sa mong kiss ako madungo. Gibira pa na kog samot si Anthony kay gusto pa kog more. Pero siya na pod ang niundang. Ana si Anthony nga, stop sa ta. Basig asa ta mapadulong. Ako siyang giingnan. Nga naman, kiss rabi daw. Sige na. Tungod siguro sa akong kamingaw ni Anthony, gipugos na ko siya dala sa akong kwarto. Sige siya balibad pero nagpadala gihapon ako. Ako yun ang gigutom niya nga okay ra na ako daily may mo ginhawa. Naglingkod namin duha pero continue gihapon nga wa na kumubulag niya og nisabak pa yun ko. Sa nagka-deeper na yun among kiss og naglain na yun akong feeling nga gusto ko glain among buhaton. Nigunit ako sa botones sa polo ni Anthony. Pero abti kay siyang nakapugong sa akong kamot. Og nakaundang pud ko og nitanaw niya. Nagpiyong ng amaw og grabe na yun tong pugong niya. Ningan si Anthony nga sorry, di pa pwede. Ako siyang giingnan, di man nato isulod. Pwede raman ibagid-bagid ra. Ngayon si Anthony, nga asa pud ka nakakatunan na. Tubag ko nga ni friend. Mado iyang ginabuhat siyang ex sa una, aron sa'yo. Tubag siya nga, bad influence ka nimong best friend ba? Unsay naka-safe ana nga gamay na lang distansya sa imuhang ambot na lang siya. Actually ako rin yun to. Walay gingon si Fred na ako. Idea lang to na ako ba?
Gidamay na ko si Fred aron di kay lain nga idea ra dayto na ako. Gipatindog kong Anthony pero naklaro po na akong gahi nga ebidensya. Gipahangad ko niya kay moubos magyud akong pananaw sa gahi nga ebidensya siyang pantalon. Hingon siya nga, mayo gani kay good boy ko. Dili na ko pahimuslan nimong gibati ron. Og na ako'y respeto si mong mama og papa nga naara sa pikas kwarto. Muadto na ko. Unya na sunod, nigmadungog nimong milargan ako. Ako siyang giingnan, nga kanang imong nagtindog na. Tubag siya nga, mulingkod ra niyo niya. Nikatawa ko ako siyang giingnan, nga amaw. Ride safe. Lahi ra kayo si Anthony ni Fred. O si Fred pa to, naghangos naming duha sa lawas nung kalipay. Kay labaw po tong active kaayo sa palamin. Nga dili yun to makakontrol. Ako noon ang naulaw sa akong gibuhat. Ako pa ang nanintal niya. Wild ra ko gunahuna og tungod yun to sa vibrator og sa bastos nga baba ni Fred. Sumoto nga gidala kong Anthony sa turnover ceremony sa ilahang successful project. Proud kay ko sa boyfriend na akong dedicated and hardworking. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga swerte kaayo ka girl. Naghimo pod mig celebration ni Anthony nga kami lang duha sa iyang balay. Date na pod namong duha. Siya ang niloto for me ug mas lami pa siya muluto kaysa kong friend. Paguman sa kaon, lain na pong kaon akong gusto. Kay ni andar na pod akong ka-curious. Nagsandig ko sa abaga ni Anthony pero kung tudlo, nilakaw na siyang liog, pasaka siyang joke, dayon siyang lips. Makatintal yun kayo na ako iyang lips. Wala man pod siya ni balibad o gigunitan pa niya akong hawak. Nawala na mayud ko sa akong kaugalingon o nigunit na ko bisag asa sa lawas ni Anthony. Siyang liog, siyang buhok, siyang bukton, siyang tiyan. Pero siya kay steady ra iyang kamot sa akong hawak. Nga mora gigulo na dito. Nahunong ko kay nitanaw ko niya. Katulgo na ako mata. Kay lain na kayo kong gipate. Nibalik na po yung kiss niya og mas lawom na kayo. Nisugod na kog kiss siyang lihog. Pero ang amaw, gisapungan manoon niya ako ang baba. Ningon si Anthony nga, munaog lagi ba? Ibabaw ra. Dili na mo na ako. Hak siyang giingnan, nga baby. Liog ra gani. Hingon si Anthony, nga restricted ang gikan liog pobos. Kay wa pa na experience. Ako siyang giingnan, nga feeling kay ka. So ako dili. Ingon siya nga, pangutan na akong kamo. Mao niya ang nakahibalo. Ako siyang giingnan, ang amaway, makakasala imuhang kamo. Kaingon si Anthony ug muundang na yun ko, pero nibalik gihapon ko og kiss niya. Makalain yun sa feeling ng mingaw kahayo. Unya, sounds lang sa inyohang kiss ang madung. Steady lang gihapon sa hawak na ako ang iyang kamot. Pero kung kamot, bisag asa na niya mo. Ug moambog na gani ipaubos, abtik ay siyang mupugong ug ibalik na pud niya sa iyang abaga. Wala na yun siguro na pugngan ni Anthony, bisag garabing pugong niya. Nawala na po diyahang kamot sa akong shorts. Nakaundang ko og nakasandig niya. Nagunit ako og maayos yung t-shirt o gitapunan na ako akong baka. Kaya mahadlo ko nga madungog siyahang mga silingan. Sakit actually kay gisulod na yun ni Anthony ang iyang sa something a mysterious part of our woman's body. Kahilakon ko kay medyo sakit siya og di na nako katarong yun og lingkod until I exploded. Nigakos kong Anthony
nga mura kog nidagan og pila ka kilometro. Kay grabe na kong apas akong ginawa. While siya, gi-straight lang ang tulo ka basong tubig with ice. Sige ko katawa, pero siya, problemado kayo. Untay problema kay andam nako. Siya lang ang dili og nagpugong taman sa mapugan. Nagpalayo gyud kay nako si Anthony nga mahadlok og ako na pong paakon. Og dili na makay-straight og tan-aw nako. Ako siyang giingnan. Nakagamit ra ba kog vibrator? Wala pa kaget siguro si Anthony sa akong gipasabot. Og nitando ra siya og nipadayon og inom sa tubig. Kadugayan na tulala siya galit og nagpitok-pitok og nitan-aw nako. Ingon siya nga vibrator kanang dulaan niya palami. Ingon ko nga pero dili ako gapalitan. Ingon si Anthony nga si Fred na pod. Ningon na lang kog si Fred bisag dili. Actually si Jill man gyud ang naghatag nako una. Og gitry nako twice og wala nako niya so. Gihatagan nako ni Fred pero wala nako gigamit. Sige ako katawa pero si Anthony wala na masabot ang no. Nangutana siya ako nagagamit paghihapon ko. Ako siyang giingnan nga wala na eh. Twice ra ko kagamit og dugay na to. Wala na mo tingog si Anthony pero hait kayo og tan-aw na. Duda siguro nga nagamit gihapon ko pero wala na gyud. Promise. Nagtug-an ko sa tinuod. Wala pa na ako nalabay kay basig makitaan nilang mama. Kitaguan lang na ako sa pinakasuok nga parte sa akong kwarto nga walay makakita. Kay usahay ra ba manghinlo si mama sa akong kwarto. Dakong kaulaw gyud nako og makitaan nga naa ako'y dulaan. Dayon, before pandemic, na-meet nako ang mama ni Anthony. Wala ko kauban pagbisita niya siyang papa sa Leyte kay kadali rasad siya. Wala man siya naghambin og kasuko nila nga wala man lang siya suportahin nila og murag nakalimot silang naa pa deslay anak nga gipili. Gipasaylo na silang Anthony og siya na lang ang nisabot kay iyang mama og papa pareho nga naglisod sa kinabuhi. Og nisamot nga wala na gyud sila nagparamdam pagkahibalo nilang successful na si Anthony og nahimo ng architect. Kaya gibati sila kaulo. Bisan sa pagkamatay sa lolo ni Anthony, diha man iyang mama og papa. Pero wala dayon nagdugay og nanguli ra dayon. Sa moto nga nakita gyud mismo namon duha ang kahimtang siyang mama sa Davao. Wala kahibalo ato iyang mama nga moabot si Anthony maong nakalitan niyang mama kay diha na miss siyang atubang while nag-harvest sila kakao nga mo ilahang panginabuhi. Nihila kay iyang mama pagkakita namo. Muga ko sunta siya ni Anthony pero nagduwa-duwa siya kay hugaw iyang kamo. Si Anthony gyud ang unang nigakosog ni Hila. Wala ko bantay, nga naghilak na po di ko. Daningan si Anthony nga, kumusta na ka ma? Okay rag mo bisita ko nimo. Pwede hulman sa kanako ma. Daghang luha gyud ang niagas nako pagkakita nako ang Anthony nga murag nang limosog pamahal sa inahan. Naiduha ka stepbrothers ug stepsister si Anthony sa iyang mama. Butan ng po diyang stepfather. Naulaw pa silang balay kay balo sila nga architect si Anthony. Diniingon niyang mama nga mo ni asawa ni Modoy. Ito bagpod si Anthony nga mauna ni siya ma. Wala pa lang nako hikti. Diniingon niyang mama sa kuha nga ang pingin niya akong anak day ha. Nito bagpod ko nga short eh. Kini si Anthony lang ang basig dili ko ang pingan. And then smile ko. Ingon niyang mama, nga kahibalo ko dahi nga ampingan ka ani. Dili ka magmahay. 5 days ang bakasyon namong Anthony siyang mama. Og tugnaw gyud kaayo adtong lugar. Nga mo parehas sa Bagyo katugnawa nga magfag pa usahay. Sementado man ang balay siyang mama, pero wala pa mahuman og ma-feel gyud nimong tugnaw bisag naa sa sulod. Duhara ang kwarto sa balay pero kaming duhara ni Anthony sa usa ka room. Kay silang tita didto tanan sa pikas. Nakalimot sigurong uyab pa ming Anthony pero wala na lang ko nireklamo.
first timing magtapad og tulog nga medyo gikulbahan ko gamay. So kay tugnaw man, nihinay ko gakos ni Anthony kay need nako og body hit. Nabita. Nigunit ra pod siya sa kong kamot pero wala mo gakos. Siyang ingnan nga gaksa ko ba. Tubag siya nga sa ako lang gakos. Tubag ko nga gaksa gud ko kay tugnaw kayo. Sige na. So ako pa dyan ang namugos. Nigakos ra pod siya nako. Naadik noon ko sa kahumot niya. Isuksok yun ko siyang liog og nahinumdum ko sa gibuhat ni Fred nako. Sumoto nga gitilaan po nako ang liog ni Anthony. Nakurata ng ama og nakabangon og naggunit siyang liog. Hingon si Anthony, si Fred na po ang nagtudlo ni mo na. Tubag ko nga, ngano di ay, nitila ragani ko. Tubag siya nga, naara sila sa pikas oy. Sumoto nga nag-sorry na lang ko. Nibalik og ako si Anthony nako kanang dili na gyud ko makalihok apil tiil nako kay gidatugan. Ingon siya nga, matog na ta, watay buhaton. Ayaw na pagunahon na og bisag unsa. Reserve ra na, nigma ilisan na nako imuhang apelyido. So ako naulaw sa kong kaugalingon, ako pa man unta ang babae. Ako pa'y nagpuna. Supak man niyang mama pero wala nagpapugong si Anthony nga ayuhon na ilang balay. Sa 5 days na mo, ang balay siyang mama ang nahimo niyang project. Gipalit niya ang materyales nga kinahanglan aron mahuman ang balay ug gigam-an pa niya floor plan nga mas nindot ug komportable. Dili gyud dalo og ma-pride si Anthony bisag naa nay nabo. Down to earth gihapon ug dali ra maduol og tawo. Mas nailhan ako siya sa nag-uban mi sa Davao. Is a man nga deserve yod mahalon og respetuhon. Og hantod sa pandemic time na nga nag-propose na ako si Anthony. I thought normal ra to namo nga date si Hambalay. Kay pila ka bulan gyud mi nga wala nagkita kilala. As usual, siya ang nagluto namong duha. Dayon na ngaon. Then while nagtan-aw may salida, nikalit na nag-ingon si Anthony. Will you marry me? Movie pa jud to ni Vice ganda nga Petrang Kabayo ang gitan-aw nga comedy kayo. Wala pa ko kagit over sa mga scene ug sige pa ko katawa. So wala na ko natagad ang giingon ni Anthony. Ikatawa pa ko og nangutana niya kung unsa. Ingon si Anthony nga, will you marry me? Tubag na ko siya, amaw. Then ikatawa ko. Wala pa jud na ako mag-get siyang giingon kay nakafocus akong attention sa nawong ni Vice. Niapilong po katawa si Anthony so nawala gyud akong atensyon siyang giingon. Kay kami nanduha nang atawa sa nawong ni Vice nga nahimong kabayo. Paguman sa salida ni Saka si Anthony siyang kwarto kay na daw siya kuhaon. Sige ko hulat niya. Nakinumdum ko siyang gisulti pero wala na kay ko nakunahuna ug niabot si Anthony nga nagdala og ring packs. Grabing beat sa kong heart. Pag-usob niyag pangutana nga will you marry me? Mixed emotions nga nalipay ko nga excited nga nahadlok nga gikulbaan. Wala na ako kahibalo og unsay dapat expression sa kong naw. Nitolo akong luha pero wala ako nagtan-aw ni Anthony nga nagtan-aw ko sa iyang mini altar sa likod. Gusto kong mangayo una og sign kung si Anthony na bagyod pero wala na time. Sige kong recall sa mga moments nga pwedeng mahimong hint nga nihatag na si God og sign nga siya na. And then naagyoy nag-urge sa kong nahuna nga sige ingon nga say yes na. And I did. Apil pod ko nakalitan kaya ko sa control sa kong baba. Wala pa ganit na human si Anthony siya mga promises sa future na mo. Niingon ako yes. Magpakasal ko niya. Naghilak ming duha while gisuot niya na ako ang engagement ring. Tears of joy because after how many years of searching, nakita na yun na mo ang usag-usag nga mo'y gipayer ni God. Ug mo'y mag-uban until the very end. Ug pagka last year 2021, hatong May,
Anthony and I became one flesh and vowed to be together for better and for worse. I let God write my love story because I know He knows what's best for me. But one day, na-question ako iyang plano. He asked me to put something down, and that is my feelings for my best friend Fred. I asked him why. Nganong dili si Fred? Nganong dili pwedeng kami? Love naman ako si Fred. I keep complaining, pero gisunod gihapon ako siya. Ug bisan nasakitan kay ko, I still trust his plans. Later on, I figured out that the reason why it happened, it's because he wants me to pick up something greater, and that is Anthony, the one he prepared for me. To everyone who is waiting for true love to show up, to the person who is yearning for someone to be connected with, to love deeply and passionately, my advice is, wait. Just wait patiently. Maybe don't search for love. Don't become obsessed with it. And most especially, don't trust your own feelings because feelings could fool you and your understanding is limited. Trust in God, the author of true love and the creator of romance. He will lead you and guide you to the right one at the right time. So being single right now doesn't mean no one wants you, but it means that the author is still busy planning, writing, and creating your love story. And I wish you the best in your love story. Ladies and boys, mga bay, mga inday, dungan tag ingon, siya na all.